Hangtod karon wala pa magamit ang usa ka building sa Lagtang National High School human mangliki dihang nasinati sa Sugbo ang 5.1 magnitude nga linog. Tungod ni ini adunay mga tinun-an nga nag-modular distance learning gihapon. Ang report ni Femari Dumabo. Mukapin sa usa ka buwan ng nag-modular distance learning ang pipila ka mga tinun-an sa Lagtang National High School. Nabantayan sa taga City Engineering Office ang pagpangliki sa beam sa tunghaan diyang mipaygayon sila og site inspection sa tungaan niadtong Setyembre 30. Usa ka adlaw human sa linog. Adunay kapin sa 400 ka mga tinun-an nga nagklase sa 12 ka classroom sa school building nga bigamit lang una sa modular distance learning. Mato ni Dr. Arden Munisit, Talisay City Schools Division Superintendent, nga mga magtutulo sa maong mga tinun-an ang nakadesider nga banos-banoson ang pagpaygayon sa modular distance learning og face-to-face classes. Karon padayon gihapon ang atong gipahigayon nga mga modular classes sa mga affected nga mga klase ni atong naay mga cracks nga mga buildings. Unya kung dunay mga vacant nga mga classrooms nga dili gamiton sa mga kanang school days, pwede sad nga ipagamit nato ni adtong mga klasiha. Ang meeting ni Mayor nga magsabot sad mi sa City Engineering Office basing ato na i-assess final assessment na ni nato kung safe na ba gid siya nga gamiton. Gipasabot sa school guidance counselor nga sa kaduhang semana niadtong Oktubre nila na desisyonan nga puli-pulihon sa pagpaygan og MDL og face-to-face classes ang dulan sa usa ka libo ka mga tinun-an. Susama karon nga ang mga tinun-an sa grade 7 ug 9 ang nag face-to-face classes ug ang grades 8 ug 10 ang nag MDL. Nagpadala na mig letter twice ni Doc Arden ma'am. Unya waiting mi sa iyahang reply kay nag-ask me if permitted na mo gamit ani nga building kay murag hamon ni man sa siguro nga nag-modulars mi alternate. Sa among principal nga plan is nag-alternate lang mi. So instead of kinira nga building ang mga affected nga ni nga building, among gi alternate ma'am ang grade 7 and grade 10 for this week. The following week will be the grade 8 and 10. Face to face. Ano naman? Ay mas makakuan mig tarong makasabot mig tarong. Teka na ko modular. No, maglisod kog sabot basta modular man. Mato di Talisay City Engineer Arnel Bacalso, rekomendasyon sa mga structural engineer nga nag-site inspection nga dili una gamiton ang building hangtod nga mapaayo kini. Medyo structural man iyang damage, so kailangan siya i-retrofit sa siya nya una pa siya magamit. So ang katong portion nga kuan na medyo na siya dako-dako nga damage, ikuan jud siya i-retrofit. Ayang giingon in portion man daw kuno sa building. Siguro dito kusog ang vibration dito sa kuan sa linog. Especially Oh. the mountain kuan na Oo. mountainside. Mountainside. Makig-alayon ang Talisay City DepEd Division sa kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay. Aron magahinan og budget sa pagpaayo sa upat ka anda ng school building. Human mapektuhi sa pagtayog sa 5.1 magnitude nga linog niadtong September 29. Laing unumpa ka mga pampublikong eskwelahan nga nabantayang adunay nang liki ang pipila ka mga school building apan wala ra hinuon mapektuhan ang mga klase. Uban ni Marlon Malgazo, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.